lang hilin eh. Good morning, magandang buntag. Huwag pong mawagang kami ngaw nila nga ng lakaw. Ngaw gyapon ko nila. Samot na nahan ako, wag lang barkong gisakyan di ay wa pa ni abot. Sa tubig ng agas man. Katap de supaw na ho gani ha mga alauna ko ng gabi eh. Dito sila nasipit ning dunggo alauna tamon alas 4 pa kung buntag ning laga. Pero sa kamam maka-online na maguri nag-post di ay og kanang Mother's Day, Happy Mother's Day dayron. Happy Mother's Day sa tanang mga nanay. Sabi na sang inahan Lolita Bertudaso Borato, Happy Mother's Day. Ug sa tanang mga nanay di ay happy birthday yung tanan. Mayo 10 ba day Mother's Day? Kaya nakabasa mo ko na amang goy kuan nagluto Mother's Day sa. Karon di ay karon po ko nagmukway mga alas 11 na. Ngan kay sumbong na po ko ganiha. Kadigo na po kong singot tungod sa kasakit sa ahong kuan. Ahong kanang likod. Nahan ako nga bukaya banha magpa-check up ng takoma. Mibis kay sa pa ko muli gali siya labong dodo pa ko danis kuan kanang tagbilaran. Karon kadto ni masimong ko kanang masakit mo tagang ribs dapit sa likod sa nighuman man nigabdag kadto murag anak ang pagbarp na ho mo din problema wa man ta ko gikaon sa paglagan na pa lugaw-lugaw mo ko sa agapon na kuloy ay lawoy nga kamuti dahon og kamunggay pero sa bawra hindi kuan gi higop sa gahapon-sapon nilunaw manang buntag sa to nilugaw sa mga puto lang ito yung ibati sa mag-greet day ko sa Mother's Day nila Nanay Ayeng Migila anang dao mga nanay nga mga bias dao mga Ayeng family Happy Mother's Day o si Ma'am Cherry Ulrich Kahintong dia sa Valencia, Danau. Happy Mother's Day, Madam. Pasensya na, Madam, sa imong chat nga, wa ko mo tumar diha, wa ko mo abot. Kaya magpajud ko biyahe-biyahe lagi o nga nisang sitwasyon. O ni tanang mga nanay, just mga sukis kahanginan. Happy Mother's Day ninyong tanan. Sang mga igsoon, mga nanay na, Rami Bolana, Mama Julie, Jijen, Cebu, probinsya na, tanang mga igsoon, Happy Mother's Day yung tanan. Amping mo kanunay, o diha sa Higaga, o diha sa San Isidro, Nora, Bernaldez, Bertudaso, Happy Mother's Day. Gina Bernaldez, Happy Mother's Day yung tanan. Mother's Day, may kuan. Nag-inasara man ko sang Mother's Day. Maghiwa lamang kong kuan. Kapayas. Mura niyang madidali man kay. Ani ko din sa taglaran, makakaan ko kapayas. Kay mura bato kapayas. Kay batos bukid. Kay bukid. Dumoy kapayas dito. Mahal. 50 kilo. Kani daw kay makapait kagtag 20 kilo. Istorya lang ko ginahinay ron. Happy Mother's Day sa tanang mga nanay. Katong mga nanay nga ning taliwan na nga tuon na sila kalimutan sa ugangan, Anastasia, Boyser Ayuban, Happy Mother's Day in heaven, ug harang lola.
ang Lola Eleuteria Cory. Happy Mother's Day. Sa lang kalibutan, may hermana Kanyos. Happy Mother's Day tanan. Nagkaan mga antay yung kapayas ron. Nag-slice pa ko. Pagpasalamat po ko sa karan katong nagsigig subaybay sa vlog, nagsig advice nga sabayin sa gibati. Basi sunod adlaw mubalik ko provincial. Palidan sa nilang hanglawas karon. Diyo katong mga sukis kahanginan nga nag-ingan nga nagamping likon ko kanunay. Lagi nagkamping ko kanunay maningkamot ko kuan makaya pa kay basinay makagadto kog Manila pohon makatigom kog mamiso ug madadon tong hangigagaw nga ningingan nga siya ko ni mamasahe na ho karong September ni adlaw sang nigadlaw na ho pohon na maguto ning PM na nga siya ko na mo pamasahe pero wa po ko mag kuan og sure ba to masigi sa akong gilingaw-lingaw pero gusto ko mo adto kay namaribar ko nga dito sa Manila ilang ticket si bili kay murag kuan naman to 1.5 sa barko binta-bintaran ng 1.5 og sa barko kaysa mag kuan ka mag aeroplano mahal man o magbaskod mahal hindi magbarko kay kuan man kanang plastar man ka na karon naglawig pa sila sa bilitas kadagatan parang sara maka chat kay kuan man lubat ko sila sa mahal ko nung pa-charge sa barko hindi ko na sila kagreet na gani Happy Mother's Day ko no amping kanunay bilita sa itong lakaw mas bulagin ha katong tanang mga nanay happy birthday ni itong tanan happy birthday ni noon Happy Mother's Day sa tanang mga nanay diha og paran ha di happy kay ako ra isa nagmingaw pa ko wa pa ko kamubuon tananingan na nga sa comment din nga nakahila kong siya di mo sila mapagan makahila ka kay kaaba ni mo sa pamilya dyan nagbanding mo pila ka buwan masakit dyan nga na masupay ug madugay-dugay nga ning lakaw kay makakuan raman ka malingaw-lingaw pero okay ra makabupon lagi hapon ko kay musunod lagi ko larga pohon hindi ko kakitag pamasay maglapad ko bitaw mga sukis kahanginan nakahangin na nagkaila. Happy Mother's Day yung tanan mga nanay. Mga antanin do og kuan. Islas ko kapayas. Wala nang snacks ron kapayas. Sana po ko kuan. Apple. Na. Mura man yang mga kuan sa kuan. Napo ko isa ka reserba nga niliag nga kamote. Sa kabuok. Ya, chika-chika sa ta. Kay mingaw lagi. Pag sila karon na sila sa barko, agilang mga sinako nga ilang dinang saging, miingan ko nga nahinog na siguro ron. Patig lang murado. Kay nampo gibilin binlan ko nila ang murado sa kasipi. Sa tunga makailang ang murado, ang pakita niyo ang saging ang murado, ang saging. Mo nilang saging nga Udah. Kani ba saging nga saging kolora kasi nakailaan ni sa mga karaan paning panahon ng nganing saging. Kani saging nga di pa ni mahinog sa munang kuhaan. Mangluod ni. Mangluod ni dugay ni mahinog. Labi nag imong lusian sa pana. Papangan mahinog katong ila sa bilita, papangan mahinog pud siguro. Latas man to dagat. Mahinog na siguro turon. Maisa kong ibinlan pud sa kong giingan. Di ko na kumakaon na niya gigutom.
Kay kani kulong sagi nga matud pas mga karaang tao. Kabaghat ko no. Manong mukaan na ni dessert ra di para sa ubang saging nga sagi gutom ka pwede ra ka pero kani di daw matud pa. Kay nga ni dito rin nakuha si Jahang angkol ni Undoy sa ila tos Camorinjo. Moto silang gusto silang magbarko kay ang ilang karga nangarga man sila saging, kamuti, katong bugas, katong pilit nga nilubok nila o katong naay kanang buwad ginamos guyap moto ilang mga da katong puso hinimo na ho kay latong si Bamo Depod sakto po sa upaw naghiwas na nagpuso kay ila dayong sakyan dugay ning abot kay hapit malig na sipit bo kasi sunudan to ja. Mo lagi nga mo to makareceive bas lag pang charge lubat siguro kung kitag vlog nila basi dito ka video to ka vlog sa barko da inay ko dani na antanin jo og kuan payas tamos kauhaw kay mo naman ni ahon nako nimingon na ba ako mukaan og pan hindi ko kaagpan kay katong pan nga akta to kay nga lagi ko no daghan og bawal lang ang bati karon ako ra pa magantos og makakaon ko supak pero di man supak tong luto unta ano mo mukaan kog luto nga produce man jud sakit agahang tiyan sakit agahang likod walang kanina naman maringan ni kung sa brato-brato nga prutas mariyang maabot tanil po ko mga prutas o utos alisya doon mo mahal lang sa alisya o ngani mas daw kaya makakawa magpuan kung napos bilita mag-blender ni dalam na i-blend kay makatipid po ko sa kurinti kay mahal mag kurinti masig blender mukbang sa pagkapayas di pud palabi bitaw kay ning share nindo ang gibati umso kay masumbungan nga sukiras kahanginan ja ginang ko sa kapugapon nga nagtapad mi naglingkod baltos gawas apo ng panganay mura man ay parazigon ang panganay nga apo ug katong Tuas Garcia dungi bulikat-bulikat pinsagang singit sang lekunan ug ang singit basang dani sang kani hinta kong giinan nga nanay nahilo lagi kanay nahilo ko kong gamay tanong hang mata makaroon sa nihang minathan nung po nag-uupo ko naghanahon na kay katupong doktor na pag ingandas ning agi nga bantagan ko no hang kuan sa hang kanpag opera di ba ko mga hilo kay ang ilagay itong ang tinae sa pag-opera ito mong ipakita nga mas binta pa daw kuno kay nga ang tinae dagko og grano kay wa pa di padagko natoy baranga yung baranga bato sa hang tinae sa katingal kuno dakasang tinae nagbang kuno una din ang ultrasound maman to ang iinom para man to kuan pati liver sa pag-opera lahi naman matong gahapon mara po kog nag-uo kay hang apo lagi nakahinung mo nang planong ta mato ko provincial ugma
kay kuan ang maniburo lagi ta makaabot ba ko danig sulod tuig. Dali na doy. Walang giabrihag kapayas. Dua lang kako na ha. Doy. Hodoy. Ito bang TV? Dali na doy. Ano nga pong laki nga. Para dyan. Panag-amo ang kami nagdadas bay sa una. Tulong na ka-slice ang kanon. Lahi ag kuan dinhi kaysa Alicia. Grabe dinhi, grabe inita. Atos bay di man init ka ato tungod ginamungan ka. Karong singot ko. Dili singot. Millions go vlog. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, madam. Basta mga dapit sa kalibutan o sa gawas o yung asa karon nag-stay. Basta sa gatig lang tamang kasang video. Happy Mother's Day di ay. Bunha, Happy Mother's Day sa tanang nanay. Agaban ron kanay kayanan, mag Mother's Day, mag na sila cake, uban magpansit, uban mag-celebrate, tatos gawas, celebrate ang mga nanay, sa uban, runahe, wana uso. Diha sa Kuwait, Gracia Moral, Happy Mother's Day, Grace. Happy Mother's Day diha sa Kuwait. Pag minanay, maninay, Polita, Happy Mother's Day. Daghan, di nahinganlan. Ko kahimdum sa mga ngan, uban, basta tanang mga nanay. Happy Mother's Day. Daghan ding salamat sa tag-izaan ni address secret sa naghatag ani. Daghang salamat kay Cebu na na sakto pod suot ang init. Pag sukod na ani, paghatag na ani wa pa ko pirahe. Minsan nga siguro mo Cebu na hatag sa anak. Sa karon kay Cebu naman mao na ni na. Daghang salamat, daghan ni kadtong mga t-shirt o mga blouse sa gihatag panagisuo. Kabani sa kuan kanang ay mga tanom nga isang gihatag kay pakita ni sa ang tanom nga gihatag na naradari na. Na ho ang ginatag nimong buwak, kaban sa dress, magpahingan, nara. Na nabuhi na. Upanin na madagalis siya. Agdaari giputol ni upaw. Kay isang gida. Nara na. Siningan ka nga. Nang sarag imong buwak. Di ara yampingan. Buhi ka na. Naguban. Nara na. Nara. Buwak. Kana na. Nabuhi na napisibuyas. Kani. Isan ni.
Mao to ang isang mga tanom nga gihatag na. Ja, pasensya na wadyo ko makalaag sa inyo. O balik kay mao naman to. Katon invite ka nga antong pitsaha nga pabalikon mi, wa mi kabalik. Sunod ra pohon, bisita ra ko anak pohon, matog imong mga tanom mga gihatag dengan sa paghatag daning kuan dress. Buhi na, daghang salamat. Daghang salamat sa imong kamanggiloy-an, itong pamilya. Salamat ninyo. Sudah,